Hallelujah. Mag-prendo kita lang sa pag-ampo. Amahan nga Diyos, daig pasalamat kami sa higayon nga amo na usab masinati ang imong balang presensya, imo Ginoong mga pulong, bisan pa ang imo o Diyos nga tabang sa among kinabuhi. Sayad kami Ginoo nga sa kinabuhi kung wala ka, wala kami arang mahimo. Mao nga among pagsalig ug paglaom Ginoo ana lamang gayud kanimo. Bisan pa niining taliwala sa simana, amo o Diyos giila nga ikaw nagatipig kanamo sa milabay mga adlaw, ikaw panalipod kanamo, nagaiway Ginoo, likay kanamo gikan sa tanang matang sa kadautan sa kinabuhi. Imong gitagbo ang tanan namong paginahanglan Ginoo. O diining tungura uban sa among pagdaig ug pagpasalamat kanimo, among giila nga ikaw lamang gayud ug wa nay lain ang ayan hatagag pasidungog sa among kinabuhi. Kini among mga pag-ampo tungod sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Ang atong pagsimba usa ka divine appointment sa Dios, mao kini ang gitinguha sa Ginoo nga dunay atong pakigsandurot kaniya. Salamat sa Ginoo kay ingon sa Bible ang Dios nagapangita o tinuod nga magsisimba. Mao ni ang pangandoy, mao ni ang tinguha sa Dios sa kinabuhi sa tao kanang magsimba ta kaniya. Kay ang pagsimba mao ang pinakataas nga trabaho sa tao. Usahay maghuna-huna ta nga atong adlaw-adlaw nga paningkamot sa kinabuhi mao gini ang mahinungdanon sa tao. Pero labaw pa sa ato magsong adlaw-adlaw paningkamot, labaw pa sa ato trabaho, panikay-sikay sa kinabuhi, akong sublion sa pagpahibalo kanato ng labing dako nga trabaho ug labi maigsuong habog nga buluhaton sa tao mao ang pagsimba sa Dios. Mao na ingon sa Bible, God is looking for worshipers. Ang gipangita sa Dios mga magsisimba og karon niat ta dinhi ang atong tuyo usar gayod mao ang pagsimba sa Dios. Pag-ila sa iyang kagahom o kadako sa atong mga kinabuhi. Praise God. Mao nga salamat sa Ginoo nga atong mapagdaig nagsulbo ngadto sa trono sa iyang grasya. Mao nga baliko nako mao nang gitinguha sa Dios nato. Hinumdum ko sa babayeng Samaritanhon nga bisan tuod kung dili ang ayan si Jesus mulabay sa Samaria, supak sa ilang kultura, supak sa ilang maigsoong balaod. Ingon nga Hudiyo ang mulatas agi sa lugar sa mga dili Hudiyo, supak sa ilang kultura, pero iyang gi violate ang kultura maigsoon sa tuyo nga iya lang gayud batagbo katong babae nga nagkinahanglan kaniya, katong babae nga nagkinahanglan og panalangin gikan sa Dios. Busa karon salamat ta kay dunay divine appointment sa Dios sa ato, ni ata dinhi ang atong kasing-kasing na nakasinati sa presensya sa Ginoo o nasayod ko nga kung doon naman may igsuoy na satisfy sa atong worship, kana mao nga atong makalag. Amen ba magsoon? Ang atong kalag. Ingon sa Bible, ang atong espiritu nagtuaw ngadto sa Dios Abba Father. Mao ni ang kanunay maigsoong singgit sa sud nato. Ang sa gawas maigsoon sa atong kinabuhi, tiyan nato ang singgit kaon, pamahaw, paniudto, panihapon, uban pa maigsoon nga kinahanglan sa atong lawas, pero sa sud sa tao doon na po'y nagsinggit, doon na po'y maigsuoy agulo. Unya kanang sa sud nato nag-agulo maigsuon nga
makabati sa presensya sa Dios, no? Makabati sa Amahan. Mo na ingon ni Paul, ingon siya, akong spirit, my spirit cries out to the Father, Abba, Father. Mao na ang ingon sa Bible. So, salamat sa Ginoo kay na ato na may sunahatagang panahon nga makigsandurot ang atong espiritu, ang atong kalag diha sa Dios. Karong gabi hallelujah. Gusto nako nga i-share kini maigsoong siguro uban nato murag nakalimot na niini maigsoon sa atong pagtuo o Kristohanon nga obligasyon. Ang ato maigsoong pangabig ug makalag. Unya ang tema maigsoon is catching souls for His kingdom. Ingon sa Bible maigsoon, Matthew chapter 4 verse 19, then He said to them, follow me, and I will make you fishers of men. Musunod kamo kanako o himuon ko kamo nga mangingisda o tao. Mao ni ang gisulti ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Praise the Lord. Og ang paagi maigsuon nga ang Ginoo nagatawag sa iyang mga tinun-an sa tuyo dili lang aron nga musunod sa doktrina, musunod sa pagtuo, or musunod maigsuon tingali sa mga gikinahanglang obligasyon diha sa Kristohanon nga kalihukan, apan ang labing dako maigsuon nga tuyo ni Jesus sa iyang matinun-an, mao nga sila mamahimong mangingisda og tao. Mahimo sila maigsuon nga mangabig og kalag diha sa giharian sa Dios. Og ngani sa Bible maisol sa Great Commission sa Matthew chapter 28, nag-ingon ang Biblia maigsuon, go and make disciples. Sa wa pa siya maigsuon mikayab ngadto sa langit, iyang gibilin kining labing dako nga sugo maigsuon sa iyang matinun-an. O kini nga sugo mao ang pagpanlakaw. Ingon sa Biblia, may sugo si Jesus nga nag-ingon, panlakaw kamo og maghimo kabog mga tinun-an. Go and make disciples. Hallelujah. Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, teaching them to observe all the things that I have commanded you. And lo, He said, I am with you always, all the way. So, mao ni ang naagid sa kasing-kasing ni Jesus. Mao ni ang bugat nga misyon nga iya maigsoong gidala sabtang niya pa siya sa kalibutan. Ngani nag-ingon ang Biblia nga gipadala sa Dios si Jesus ang katuyuan aron sa pagpangita og pagluwas ni adtong mga nangawala. Mao na ang labing dako niyang misyon maigsoon. Although ato nakita nga sumala sa ato maigsoon nga mga ebanghelyo dinhi sa simbahan nga si Jesus miadto sa cross aron sa pagluwas sa mga katawhan. Apan mao kini maigsoon ang paagi, ang means kung unsaon maigsoon pagtuman sa iyang misyon. Praise the Lord. Ang labing dako niya maigsoong katuyuan mao nga mianhi siya aron pangitaon og luwason kadtong mga nangawala. Unya matud pa sa awit nato maigsuon sa Amazing Grace nga awit, I once was lost but now I'm found. Kaniadto ako nawala, kaniadto ako nasalaag, ako kaniadto walay tumong o padulngan sa kinabuhi, apan nakaplagan ako sa Ginoo. Hallelujah. Was lost, but now I'm found. So, mauni maigsoon ang gusto nako nga atong masabtan ining ka hapunon karon nga dunay panawagan ang Dios alang kanato ingon nga simbahan, ingon nga malinuwas. Wa lang tatawaga sa Dios para malangit, wa lang tatawaga sa Dios para maigsuon, makadawat sa panalangin, sa kayuhan, sa atong mga lawas, panalangin sa atong panginhanglan adlaw-adlaw, kalig-on maigsuon sa atong pag-alagad, apan usas sa labing dako may katuyuan sa Dios kanato simbahan
og mga magtutuog Kristohano ni ining kahaponon o kagabion, mao nga kita gipanagtawag aron nga dunay mga kalag nga makaduol diha sa tiilan sa Dios o sa giharian sa Ginoo. So ang soul winning, ang pagpangabig og kalag, ang pagpangita ni adtong nangawala, ang pagluwas maigsoon ni adtong nawad-an sa hustong dalan sa kinabuhi, dili kini maigsoon optional. Dili ni maigsoon butang nga pilion nato kung pwede o dili buhaton. Apan kini maigsoon usa ka essential, usa maigsoon ka necessity, usa ni maigsoon ka gikinahanglan nga himuon sa tanan nga mga Kristohanon. Amen ba maigsoon? Sa tanan nga mga tumuluon ni Jesus, nga adunay kasing-kasing sa misyon ni Jesus. Praise the Lord. Essential kini, mahinungdanon kini, necessity kini maigsoon. Nga ato pangitaon sama sa misyon ni Jesus, iyang gibilin ang iyang misyon nganhi kanato. Praise God. O kanang misyon mao ang pagpangita o pagluwas ni adtong mga nangawala. So doon na pa'y ubay-ubay nga panahon, nato maigsoon ang aton tumanon, buhaton, ang iyang misyon dinhi sa kalibutan. Although, nahibaw ta maigsoon ingon sa Biblia nga duol na lang gyud ang pagbalik sa Ginoo. Doon na nay pipila ka mga ilhanan nga aton nakita sumala sa Biblia sa Mateo kapitulo 24, ang mga ilhanan sa pagbalik sa Ginoo ug sa katapusan sa mga adlaw. Doon ay mga gubat ingon sa Bible, nasod batok nasod, nya dili lang gubat sa nasod batok nasod, igsuon batok igsuon. Doon ay gubat, doon ay linog, doon ay kagutom, ug daghan pa maigsoong mga ilhanan nga gisulat sa kasulatan nga atong nasayran nga murag natuman na o nanghitabo na maigsoon sa atong panahon. And so kung ato maigsoon tingaling timbangon ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo, niya na kita sa pangpang maigsoon, niya na ta at the verge of the end of times, niya na ta maigsoon gayud sa tumoy sa panahon sa pagbalik sa Dios, niya na ta maigsoon sa panahon sa katapusan nga mga adlaw. And so, ingon sa Bible, let us redeem the time for the days are short. Kung mubo na lang ang mga adlaw, kinahanglan ato maigsoong sa redeeming the time, ato maigsoong gamiton ang katapusan, maigsoong ends sa ato maigsoong panahon. Sa atong himuon nato maigsoon aron maluwas lamang, aron madaha lamang ang mga katawhan maigsoon diha gayud sa tiilan sa Ginoo. Sayod ko nga sa atong panahon karon murag wa nato hatagig kabugat na kini sa simbahan, dili kayo gihatagan og dako nga emphasis maigsoon ang soul winning. Murag sa ato presente kahimtang karon ang more maigsoon nga emphasis sa church mao ang praise and worship. Ato nakita maigsoon nga usahay dunay mga murag konsyerto na nga himuon sa mga kasimbahanan, sa mga Kristohanon, sama na ani ana maigsoon usahay dunay mga tingali emphasis on cell grouping sa ato maigsoon mga paglig-on sa pagtuo. Pero mangutana ko sa mga simbahan, bisan sa atong simbahan, doon na ba'y impact or emphasis maigsoon nagihimo ang simbahan sa pagpangabig ug magalag? Ato bang gihatagag kabugat maigsoon sa simbahan, bili kabugat ang pagkabig maigsoon o makatawhan diha sa tiilan sa Ginoo. Ato pang gihuna-huna og giisip nga kini dako maigsoon nga misyon og dako maigsoong panawagan o komisyon sa Dios alang sa simbahan. Gitawag ni kini sa mga magwawali Great Commission. Dili kaayo maigsoon, murag wala kaayo hatagig pagtagad. Mao nga karong gabi nang hinaot ko bisan sa gamayng paagi sa atong kasing-kasing maigsoon mugitib unta kana bang mo mutubo unta maigsoon ang atong kabugat sa kalag, mutubo unta bisan jutay na lang maigsoon ang atong concern sa mga nangawala o nangalaglag sa ila maigsoon dalan paingon sa kinabuhi nga walay katapusan. And so si Jesus maigsoon dinhi nag-ingon siya, sumunod kamo kanako, follow me. Iyang giingnan, iyang mga disciples, follow me.
Doon na siya tuyo. Dili lang magsunod-sunod sila maigsoon kung asa si Jesus, magsundog-sundog sila o kung unsay buhato ni Jesus. Dili maigsoon. Ingon si Jesus, sumunod ka kamo kanako kay doon ako'y gustong buhaton alang kaninyo. Gusto nako nga i-mold kamo. I will make you. So doon ay making process nga gusto sa Dios himuon sa iyang makatawan. Dili lang ta maigsoon sumusunod ni Jesus sa mga awit o sa Biblia, mga bersikulo o unsa pa maigsoon, pero ang Dios maigsoon ingon sa Biblia naghimo, naghubog sa Tagalog pa, naghubog ka nato maigsoon. Gimold ka sa Dios. Dunay purpose ang Dios. Dunay intention ang Dios sa kinabuhi sa mga linuwas. So wa ka luwasa sa Dios tungod sa wala lay hinungdan. Giluwas ka sa Dios kay dunay tuyo siya sa imong kinabuhi. Amen. Dunay siya katuyuan, dunay siya tumong nganong giluwas kaniya. Og ang iyang tumong maigsuon mao kini nga mahimo ka nga mananagat og tao. Mao na iyang tumong. Follow me and I will make you. Usahay ka ng making process maigsoon. Mao na ang pinakalisod. Kaya ano man, dili sayon maigsoon ang making process. Tingali taas nga panahon sa pagbuhat. Ninumdum ko maigsoon ang akong papa blacksmith siya. Doon na siya blacksmith shop sa Davao. Unya nahibalo ko maigsoon kung unsaon paghimo og sundang. Kanang sundang maigsoon gikan na sa puthaw muli sa sakyanan. Unya is butang na sa kalayo. Initon pag-ayo, bagahon pag-ayo. Unya human siya mabaga maigsoon, dukdukon siya sa mga panday, dukdukon siya sa maso. Unya dunay design, dunay maigsoon pattern nga ihatag sa gusto maigsoon magpahimong sundang. Ingon ani ang design, ingon ani ang porma sa sundang nga gusto na kong himuon. Unya ang panday maigsoon, ilag yung dukdukon pag-ayo, tingali mugasto sila maigsoon og mga 2 ka oras, 3 ka oras, dili lang pandayon dukdukon nila, ila pang bairon, gawas nga ilang bairon, ila pa maigsoong subhan. So ang paghimo maigsoon dili sayon, ang paghimo maigsoon hilabihan ka lisod. Hallelujah. So ingon sa Bible, himuon ko kamo. Mo nang pinakalisod nga part maigsoon sa plano sa Dios sa simbahan kanang making maigsoon. Dili tanan gusto magpahimo. Amen. Amen ba maigsoon? Dili tanan gusto masugba sa kalayo aron maumol, aron dukduk. Dili tanan gusto dukdukon. Di ta gusto maigsoon ipurma sumala sa tuyo sa laing tao. Gusto ta maigsoon sa ato lang kaugalingong plano. Gusto ta sa atong kaugalingong design. Doon na ta maigsoon atong kaugalingong dibuho or pattern or design sa atong kinabuhi. Gusto ko ani lang. Di ta gusto nga doon na maigsoon mo mold sa ato. Di ta gusto nga doon na mo himo maigsoon sumala sa design sa laing tao. Dili ta gusto. Ingon pa ni Henry Wordsworth Longfellow, I am the captain of my soul. I am the master of my fate. Ako'y magbuot sa akong kaugalingon. Dili magbuot akong tatay nako. Dili magbuot ang gobyerno nako. Dili magbuot ang akong maestro, ang akong professor. Dili magbuot si pastor. Why magbuot nako? Ako'y magbuot sa akong kaugalingon. Dili ka gusto magpagama. O ikasubo ko nga, ingon ana ang kadaghanan magsong mentalidad sa mga Kristohanon. Ang hinungdan nganong nga walay mangingisda og tao. Nganong wala maigsoon instrumento ang simbahan maigsoon sa misyon sa Dios. Nganong walay nahitabo maigsoon nga soul winning sa simbahan. Ang rason tungod kay jutay lang ang hintugyan sa ilang kaugalingon aron umulon sa Dios, sumala sa katuyuan sa Dios sa ilang kinabuhi. Dili manggod sayon. Amen ba? Dili sayon.
lain man nag-iya sa imong panahon, lain man nag-iya sa imong ambisyon, lain man nag-iya maigsuon sa imong katuyuan sa kinabuhi, dili sayon maigsuon. Dili sayon magtugyan sa imong kaugalingon sa uban. Mo nang si Jesus gani, mismo si Jesus maigsuon. Dunay plano ang Dios sa iya. Ang plano maigsuon sa Dios sa iya nga mao ang cross sa Kalbaryo. Ang plano sa Dios sa iya mao ang paglansang sa iya maigsuong lawas dito sa cross para sa sala o kapasayloan sa sala sa tao. Pero para niya maigsuon sa sugod sa iyang pag-ampo sa Getsemane, murag nagalang-alang siya. Ang amahan, ang Diyos, amahan maigsuon, gusto mo panday sa iyang kinabuhi. Gusto siyang isugbang ngadto sa kalayo maigsuon o gamon siyang maluluwas sa kalibutan. Pero lisod para kaniya. Namatod pa sa Biblia, naghangyo siya og nag-ingon, Father, if you will, let this cup be passed away. Amahan, kung mahimo, pwede ba? Pwede ba ilisin ng imong plano? Pwede ba ayaw ni nga plano? Pwede ba doon na siya siguro sa likod sa iyang una-una, doon na siya may option, doon na siya suggestion. Pwede ba kanilang og dili kanang imong plano? Ilansang ko, unya, dunggabong ko, kurunang tunok, uban pa, kasakitan. Pwede ba? Pero salamat sa Ginoo kay sa wa pa matapos ang iyang prayer, ingon siya, nevertheless, not my will, but your will be done. Dili ang akong kabubuton, dili ang akong tuyo, dili ang akong design sa akong kinabuhi may matuman, kung dili, kung unsay imong design para nako Ginoo, ikaw ang matuman. So, maunay pinakalisod nga statement nga buhaton sa tao karon sa modern church maigsuon. Nga unta kung kada usa ka nato moingon, not my will, but God's will be done. Dili ang akong kabubuton mao'y matuman, pero ang kabubuton sa Dios mao'y matuman. Alisod kaayo na, murag ambot kung doon na ba'y 50%. Makasulti ni ana sa Dios. And so, ingon si Jesus, follow me, I will make you fishers of men. So nganong walay mangingisda og tao, kay walay gihimo. Ang making maigsoon wala mahitabo. Kung naa may making, na shortage ang making maigsoon sa Dios. Kulang. Dunay shortage maigsoon sa enterprise sa kingdom of God. O kana mao ang fishers of men, ang mangingisda og tao. And so, kung atong tan-awon ang panawagan ni Jesus maigsoon, ang simple call sa Ginoo maigsoon, sumala sa Luke chapter 9 verse 23. Paminaw mo. Wala gyoy makahimo maigsoon og soul winning kung dili una sa tanan maigsoon personally will follow Christ. Di gid ka maka-win og soul kung wa ka maigsoon mosunod kang Jesus. Kung wa ka maigsoon magtubag sa panawagan ni Jesus, imposible nga makakabig kag kalag. Ikaw gani wa magani ka mo sunod sa may imo maigsoong ikabig og kalag. And so, ang soul-winning maigsoon starts with personal or following Jesus personal. Mao ni ang sugod, mao ni ang basis, mao ni ang ground maigsoon. Kristohanon, dili gi ka pwede nga mangabig og kalag. Di gi ka pwede makabuhat sa misyon ni Jesus nga gibilin sa kalibutan hangtod ikaw wala makasunod kaniya. Mao na ang una, ang gikinahanglan maigsoon, ang pagsunod kay Jesus. So soul winning starts with following Jesus. Hallelujah. Di ka pwede maigsoon,
guyod ug uban ngadto kang Jesus kung ikaw mismo wala magsunod kaniya. Hay man nimo dalhon ang imong ginuyod. Hay man dalhon nimo ang tao nga imong gidala kung wala ka maigsuon. Magsunod kang Jesus. So the closer you are in Christ, kung ikaw suod maigsuon diha kang Kristo, the clearer your mission to become. Imo maigsuong panawagan, ang imo maigsuong komisyon sa Dios, mas sabta nimo sa yano o klaro gayod sa diha maigsuon nga kita suod og duol kang Kristo. So niining gabi baliko nako, ingon si Jesus, he said to them all, inanyo all, dili lang ni sa pastor, dili lang ni sa cell group leader, to them all. Alright. Iyang gisulti kini sa tanan. Ang atong concept maigsuon sa simbahan, ang pastor lang mao'y gihatagan o tahas sa Dios. Cell group leader lang mao'y gihatagag tahas sa Dios. Ang kadaghanan maigsuon sa mga membro sa simbahan, wa maghuna-huna nga dunay tahas sa Dios nga gihatag sab kanimo. Kitang tanan, all believers, all Christians, all followers of Christ. He said to them all, if any man will come after me, bisan kinsa nga mosunod kanako, ingon si Jesus, mismo si Jesus nagsulti, let him deny himself. Kinahanglan magtigo siya nga magdumili sa iyang kaugalingon. Kay ganuman, dunay craving ang imong kaugalingon. Dunay panginahanglan ang imong kaugalingon. Dunay usay sa imong kaugalingon, dunay gusto nga matuman o mahitabo ang imong kaugalingon. Self. Maunay kalaban maigsuon sa tao o sa Kristohanon ang iyang kaugalingon. Mao ginay kalaban. Ang imong kaugalingong kagustuhan, ang imong kaugalingong garbo, ang imong kaugalingon, mao ni maigsuon ang gikinahanglan buntugon sa kinabuhi sa mga Kristohanon. And so si Jesus nag-ingon, nahibaw siya nga ang kaaway nimo ang imong kaugalingon. The worst enemy sa tao ang iyang kaugalingon. Makiingon ba mo amen maigsuon? Baliko nako, ang pinaka-worst, pinakadautan nga kaaway sa tao maigsuon, dili ang imong kaaway, dili ang imong asawa, imong bana, imong anak, imong higala nga kaaway nimo. Dili maigsuon, ang labi maigsuong dautan, the worst, ngilad nga kaaway sa tao, mao ang iyang kaugalingon. Mao nay tinuod maigsuon. Alright. And so, ingon sa Bible, gikinahanglan doon na tayo kagahom. Ma-empower ta maigsuon sa sud nato nga maka-deny kita, makahimo o makasulti kita og dili sa atong kaugalingon. Atong kaugalingon gusto mo kaon o daghan sobra nga pagkaon. Right. Say di ta makadumili maigsuon kung dunay mga birthday, doon na maigsuoy mga sa ni okasyon, ang atong plato puno-punoan na kay ganuman ang imong kaugalingon maoy nagpursa kanimo, sige pun-a imong plato. Alright. Pero kung di ka maminaw sa imong kaugalingon, makahimo ka sa pagdinay sa imong kaugalingon. Dautan maigsoon ang sobrang pagkaon. Amen. Amen ba maigsoon? Daghan na nga daot sa sobrang kaon. Pero di lagi dili maigsoon. We could never say no to self. Mo na pinakalisod. Bisyo sa kinabuhi maigsoon sa tao, garbo sa tao, uban pa maigsuon sa kinabuhi sa tao nga di gud ang tao makasulti og dili. Sahay mas palabihon gud nato maigsuon nga masuko, masilag, magdumot sa atong isig ka tao. Samtang ang
Espiritu sa Dios nag-agda ka nato nga pasayloon ang atong mga ang nakasala batok nato, pero ang imong self dili gyud, isog gyud ka, mutisar gyud ka, kay ngano man kay dili ka makasulti og dili sa imong kaugalingon. Okay. Hallelujah. Deny himself. Amen. Hoy, ayaw ka mo ka seryoso. Amen. Alright. Ina imong tapad, deny yourself. Dumili imong kaugalingon. Okay. Nay marka sa una, say no to drugs. Makaingon ta, no to drugs. Na ato'y marka sa una sa mga poste. Murag gidasig ang mga tao nga kung doon ay mo offer o drugs, doon na kay kaisog o kagahom nga moingon no to drugs. Pero nahitabo maigsoon ang Pilipinas nahimo maigsoong capital sa drug addiction maigsoon sa tibuok kalibutan. Kaya nga naman, kay dili makasulti o no to drugs. Maglisod pagsulti. Dili maka-deny sa kaugalingon, dili maka-deny maigsoon sa self. Ikaduha, aside from denying self, yung sa Bible, take up your cross daily. All right. Take up your cross daily. All right. Kung sa buti pasabot niya na maigsoon. Sa panahon ni Jesus, ang cross maigsoon is a symbol of death. Dili na maigsoon parehas karon nga ang cross murag symbol maigsoon sa fashion. Doon na kay kwintas, doon na cross, sikat ka. Doon na kay simbahan, doon na kay cross, siguro gold-plated, sikat ka. Pero sa unang panahon maigsoon, ang cross was a symbol of death, of shame, and suffering. Mauni ang simbolo sa cross sa unang panahon maigsoon. Ingon sa Bible, kung ikaw musunod ka nako, then and then, take up your cross, take up your sufferings in my sake. Dalhan ninyo, pasanan ninyo ang inyong pag-antos tungod sa akong ngalan. Tungod kay ikaw Kristohanon, tungod kay ikaw nagbasag Biblia, tungod kay ikaw nagsimba sa Dios, tungod kay ikaw gusto magkinabuhi nga matarong og Dios nun. Ang mga tao, kung musugod ka nagbasag Biblia, musinggit ang mga tao ni mo, nabuang na ka. Murag nakagbading, murag nakagbayot kung nagbasa kang Biblia, kung mutuo kag Diyos, kung magsugod ka na maigsoon sa imong espirituhanong kinabuhi, dili ka masabtan sa imong mga barkada, di ka masabtan sa imong mga higala, sa membro sa imong pamilya. Ilang huna-hunaon nga ikaw nawad-an sa hustong pamuot. Kaya ano man, kay kini maigsoon ang cross, ang ato maigsoon pag-identify sa atong kaugalingon sa cross ni Jesus, sa pagpasaan nato sa cross ni Jesus, mao ang atong identity maigsoon of suffering in the name of Jesus, in the name of Christ. Amen. Amen. Kung wala gani kay persecution, kung wala gani kay suffering, kung wala gani maigsuoy naglutos nimo, nagdaot nimo, nagbiay-biay sa imong Kristohanong kinabuhi, questionable maigsuon. Mo question ka sa imong kaugalingon, man nga wa may nagbiay-biay nako, ngano wa may naglutos nako. Basig wa ka magpasaan og cross. Kaya kung magpasaan kag cross maigsuon, sigurado gyud nga dunay magtamay kanimo. Sigurado gyud nga dunay magbiay-biay sa imong pagtuo. Sigurado gyud nga dunay mga taong dili makasabot sa imong baruganan sa pag-alagad sa Dios. Sigurado gyud na maigsuon. Ang Kristohanong kinabuhi dili maigsuon smooth sailing. Ang Kristohanong kinabuhi dili sa magpaglakaw ibabaw sa bulak sa rosas. Tinuod maigsoon, dunay mga tunok nga atong agian, dunay mga tunok nga atong tumban maigsoon sa dalan paingon sa pag-alagad sa Dios.
mga kasakitan. So balikon nako maigsoon, the cross was a symbol of suffering. It was a symbol of death, a symbol of shame. And so, ang panawagan ni Jesus alang kanato, mao nga kita maigsoon willing to suffer. Mangutana ko ninyo karong gabi, are you willing to suffer for Christ? Andam ba mo maigsuon nga magantos sa ngalan sa Ginoo? Hallelujah. Are you willing to sacrifice in the name of Christ? Walay, ingon sa Bible maigsuon, walay ulipon nga labaw sa agalon. Dili tan labaw ni Jesus. Kung si Jesus maigsuon, nagantos, kung si Jesus gisakit, kung si Jesus maigsoon naligo sa dugo, sa iyang kaugalingong dugo, tungod maigsoon sa iyang misyon, kita usab maigsoon mo agi ni ining maong kasakitan. Ingon si Paul, that I may know Him and the power of His resurrection and the fellowship of His suffering. Mao ni ang tumong niya sa kinabuhi nga siya makaila pagayod og lalom nga pag-ila mahitungod kang Hesus. Dili lang si Jesus maigsuon nga makita nato sa litrato, sa bungbong sa kalendaryo. Maila pa nato sa lalom pagayod nga pag-ila kitsa og unsa si Jesus sa atong kinabuhi. Mauni maigsuon ang pangandoy ni Paul, that I may know Him. The power of His resurrection, ang gahom sa iyang pagkabanhaw. And thirdly said, the fellowship of His suffering. Ang katamis maigsuon sa mga pag-antos sa atong Ginoong Jesucristo. Wala ko maigsuon maka bati o lalom nga paghigugma, lalom nga pag-alagad sa Dios. Hangtod wa nako maigsoon matagamtami ang kasakitan maigsoon tungod sa ngalan ni Jesus. Ako bitang gisulti ninyo, ako maigsoong share sa inyo ang ako maigsoon nga kinabuhi sa akong pag-alagad sa Ginoo. Hiabot ang panahon nga bisa ng akong mga anak maigsoon. Hiabot ang panahon nga amo simbahan tuwa sa ibabaw sa bakery, unya sa ubos maigsoon bakery, na ay lamisa, na ay mga coke, na ay mga makaon maigsoon, unya ang mga bata human maigsoon mo mamainit, mag-snack ang mga tao. Kato mga bata maigsoon dito, managan sila unya mag-ilog sa nabilin nga pan, mag-ilog sa nabilin maigsoon nga coke, mag-ilog sa nabilin nga bisag unsa lang makaon. Pag naog nako gikan sa taas maigsoon simbahan sa ubos, ako nakita nga usa sa mga bata nga nag-ilog-ilog og pan dito para makakaon in town, makainom og soft drinks. Ang akong anak. Ang akong anak. Kainunon ko sa Ginoo, unsa man ni nganong iyon ani. Pero lagi fellowship of His sufferings. Inan nako mga pastors, kay mga pastors doon naman po yung mga ilang problema, kalisod. Unya, kung sa problema ninyo, problema nila, may sumagsulti sila mga problema, suliran sa ilang ministry, gakatawa lang ko. Wara ang inyong problema sa kumiking, itandi sa akong suliran, sa nagsugod ko, bisan sa akong pag-alagad sa Ginoo. Fellowship of His sufferings. And so, dili nato isipon maigsoon nga kapildihan. Dili nato isipon maigsoon nga di malas, disgrasya, naunsa na, mo question ta, mo grumble ta sa Ginoo. Dili nato maigsoon isipon
kung dili atong bation ang kalipay, nga atong naambit ang kasakitan maigsoon sa pag-alagad sa Dios. Amen. Amen ba maigsoon? Abi ninyo, ang mas maka-appreciate maigsoon sa katamis, ang makahatag og maka-appreciate maigsoon sa katamis kadtong tao nga nakakaon sa tumang kapait. Kadtong tao maigsoon nga nakausap og grabe nga kapait. Gamay lang maigsoon nga asukar, gamay lang nga tamis, mo appreciate siya maigsoon. Pero kadtong sige ka og tamis, bisan pag-usap pa ka hakop nga asukar, dili na niya mabati maigsoon ang katamis. Dili na niya ma-appreciate ang katamis maigsoon. Salamat sa Dios. Salamat ni adtong mga pag-antos, kalisdanan sa panahon maigsoon sa akong kinabuhi, kay karon ako ma-appreciate bisan ang ginagmay nga panalangin sa Dios sa akong kinabuhi. Hallelujah. Amen. So we are to face persecution for the sake and for the name of Christ. Hallelujah. And then last is follow me. Deny yourself, take up your cross, and follow me. Ang discipleship means walking in the footsteps of Jesus. Mao ni ang kahulugan maigsoon sa discipleship. May ka-disciple ko ni Jesus, pero naglakaw kalayo ra maigsoon sa tunob ni Jesus. Dili ka disciple ni Jesus. Dili ka sumusunod. Disciple meaning followers. Unsaon nimo pagka-follower kung ang footstep ni Jesus paingon nganhi, pero ikaw paingon ngadto? Wala maigsoon. Dili ka follower ni Jesus. Wa ka makasunod sa footstep ni Jesus. Dunay lakang, dunay tunob ni Jesus nga gusto niya maigsoon kada usa ka nato mutamak pod sa tunob ni Jesus maigsoon. Mo na gitawag followers of the footsteps of Jesus. Musunod kita sa tunob maigsoon sa atong Ginoo Jesus. Unya, ang tunob ra ba sa atong Ginoo? Paingon ra ba maigsoon sa Kalbaryo? Amen. Amen. Dili ra ba paingon maigsoon sa kahayahay? Dili paingon maigsoon sa garbo o unsa? Paingon ra ba gyud sa Kalbaryo? Paingon sa kamatayon? Paingon sa kaulawan? Paingon maigsoon dito sa kasakitan? Mao ni ang footstep maigsoon ni Jesus. Paingon ngadto maigsoon sa kamatayon, sa cross sa Kalbaryo. Pero wala mapapas ang iyang footstep maigsoon dito sa Kalbaryo, dito sa cross sa Kalbaryo. Kung dili human sa cross, nagpadayon ang footstep ni Jesus maigsoon. Paingon sa iyahang trono. Sa likod sa cross maigsoon, mao ang trono ni Jesus. Amen. Amen. Dili ta maigsoon magtan-aw lang sa cross nga mao maigsuoy final destiny, final maigsuon nga padulgan nato sa ato maigsoong kinabuhi, kun dili tan-aw nato maigsuon ang likod sa cross. Ug ang likod sa cross, akong isulti kaninyo, mao ang trono sa atong Ginoong Hesus. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsuon. Hallelujah. And so, to follow Christ means we should imitate His life, His teachings, His love, and even His sacrifice. Dili pwede maigsoon nga ikaw sumusunod ni Jesus o niya naara ka gihapon. Wala ka maigsoon mag-move. Wala ka maigsoon musunod. Kung naara ka sa imong tungod, kung wa ka masibog sa imong kahimtang, wa ka masibog maigsoon sa imong dapit, diin naa ka, dili ka follower ni Jesus. Follower ka lang ni Jesus kung ikaw maigsoon
when you are moving where God or where Jesus leads you. Kung si Jesus maigsoon naglakaw, kinahanglan, dili ka magpabilin, naglakaw po kauban kaniya for you to become His follower. Si Jesus naglakaw na ikaw to apaka dito, unya moingon ka, follower ko ni Jesus. Bakakon ka. Wa mamao ang imong claim na ikaw follower ni Jesus. Alright. And so, karong gabi ang Ginoo nag-guide nato. Amen. Ang Ginoo dunay dapit maigsoon nga gusto niya nga atong adtuon. O kining dapit maigsoon nga gusto ni Jesus nga atong adtuon, siya mao'y una nga hing-adto niini nga dapit. Praise the Lord. O nahibaw ko nga ang dapit maigsoon nga gusto ni Jesus atong tahakon sa kinabuhi, dili dapit sa kapildihan, dili dapit maigsoon sa kamatayon, dili dapit maigsoon sa kawaladon, apan ang atong sundon nga lakang og dapit maigsoon nga atong padulngan mao ang dapit sa himaya o kadaugan uban sa atong Ginoong Hesukristo. Atong palakpakan si Jesus. Ako ibalik ang panahon sa kadumala sa atong serbisyo.